team from Healing Hands Ministry that based in United States of America. They have been ministering many years, reaching especially in the jungles of Gaia. Kenya, mga kabukiran dapit sa mga unreached food nga mga area, mga remote food sama sa atong lugar. So samtang nakakita sila diri, ilang na-compare, unsa kalisod ang ilang misyon kaysa diri. O ilang nakita, ngayon pa nila, sama ra ang kalisod, but dili ang dili daw nila ma-compare ang atoang batasan nga Pilipino because we are really good og mga tao ta nga maayo gyud kanang hospitable. So daghang kaayong salamat sa ilang pagtan-aw kanato og salamat nga ila tang recognize nga ilaha pod nga maalagaran sa ministry. Today help me welcome the servant of God, Reverend Timothy Atim. Timothy William. Okay. Dili na ko kay memorya inalan kay. Praise the Lord. Dalay gun ang Ginoo. We love you, brother. Nahigugma gyud ni mo igsoon. And we love all these children. Ako pong gihugma ang tanang kabataan. Look at all these smiling faces. Tan-aw nato ang ilang mga pahiyom. Can I see everyone smile? Gusto na ko makita inyong kaugalingon nga mga pahiyom. Let me see your beautiful teeth. Lindot, ipakita daw na inyong mga ngipon big, lindot kayo. Di na kanilang breast. I've traveled all over the world. Ako nagabiyahe sa tibuok kalibutan. And there's no children anywhere. Wala ko'y mga bata nga nakita sa bisan asang lugar. More beautiful than you are. Nga ikatandi sa inyong kagwapa o kagwapo. Palakpaka na to ang Ginoo. You are a special children. Mga pinasahi gud mo nga bata. The Bible tells us that we're all special people. Ang Biblia nagingon nga kita mga pinasahi nga tao. God loves us all. Ang Dios nahigugma kanatong tanan. But he especially loves the children. Apan siya nagahigugma gayud sa nahimo niyang anak. Amen. Amen ba? Do you understand? Nakasabot mo ana? Do you understand that Jesus loves you? Nakasabot ba mo nga si Jesus nahigugma ninyo? Jesus has a forever love for you. Si Jesus aduna siya'y gugma nga walay katapusan para ninyo. His love is everlasting. Ang iyang gugma wa gyoy katapusan. Our Bible says that Jesus will never leave us nor forsake us. Ang akong Biblia nagingon nga si Jesus di niya tabiaan ni iyang talikdan. Amen. Amen. There may be times in our life when we are scared. Dunay panahon sa atong kinabuhi nga murag nahadlok ta. Something may have happened that causes us to be afraid. Nga dunay mga butang nga nahitabo sa atong palibot nga murag makapahadlok nato. We may find that we are by ourselves. Murag atong makaplagan nga murag nag-inusara ta sa atong kaugalingon. But Jesus will always be there. Apan si Jesus tua kanunay dito. I'm here to greet you today. Ani ako nga aron mo abi-abi kaninyo. But I will be gone tomorrow. Apan ako mo biya ra pod pagkauma. But Jesus will always be with you. Pero si Jesus naa gid siya kanunay sa atong kinabuhi. Amen. Jesus lives inside of each one of us. Si Jesus nagapuyo siya sa sulod nato. And so we can always call on Jesus when we need him. Busa makahimo ta sa pagtawag kaniya sa ngayon higayon nga nanginahanglan ta kaniya. I want you to say something with me. Gusto nako nga mosulti mo niini uban ako. Say Jesus. Okay. Sige, sunod ta. Jesus. Jesus. Say it again. Jesus. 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 Remember that word. Hinumdumi ninyo ng pulong ah. Because when you, those times you find yourself alone, sa diha nga imo makaplagan ang imong kaugalingon nga mag-inusara ka, maybe something in the night has scared you. Na siguro panahon sa kagabion nga dingog ang wakwak unya dayon hadlok ka. The Bible says we can call on the name of Jesus. Ang Biblia nagingon tawag nimo ang ngalan ni Jesus. And Jesus will bring peace to us. Og si Jesus mudala siya og kalinaw diri kanato. Jesus will protect us. Si Jesus mo protektar kanato. Amen. Amen.
All of you have angels that are protecting you. Ang tanan kaninyo na ay mga anghel nga nagproteksyon kaninyo. When you, before you were even born, sa diha pa ikaw wala pa kamatao, God had given you angels to see over you and protect you. Ang Dios nakakita kanimo og anghel nga nagaproteksyon kaninyo. Because each one of you are is an important person to God. Tungod kay ang matan usa kaninyo importante kaayo atubangan sa Dios. Amen. Amen. Say I am important. Ina, I am important. To God. To God. To Jesus. To Jesus. To the Holy Spirit. To the Holy Spirit. And to my angels. And to my angels. I am important. I am important. To my family. To my family. My pastor. My pastor. My teacher. My teacher. I am important. I am important. I am an important person. I am an important person. And I am a beautiful people. I am a beautiful people. Okay. Amen. Akong ibinisayon, importante ta sa ato ang mama, sa atong papa, importante ta sa ato ang pastor, importante ta sa atong mga magtutudlo, importante ta atubangan sa Dios, og ako maoy pinakagwapo o gwapa nga tao. Pakapakan na to. Basahon na ko ang dua ka bersikulo sa Biblia. In the book of Matthew, chapter 19. Sa libro sa Mateo, kapitulo 19. Starting in verse 13. Nagsugod sa bersikulo 13. It says, then little children were brought to Jesus. Ang gagmayng kabataan gidala ngadto kang Jesus. That he might put his hands on them. Aron nga hikapon sila ni Jesus. But the disciples said no. Apan ang mga tinun-an yun ayaw. But Jesus said, si Jesus mingingon, let the little children pasagdin ang mga bata come to me, nga muduol na ko, and do not forbid them, ayaw sila pagpugi, for of such is the kingdom of heaven. Kay ang gingharian sa Dios, and he laid his hands on them, o iya sa mga bata og gipandungan niya sila sa iyang kamot, and he departed. O gunya gitalikod siya. You see, there was a grown man or a grown person. O tanawa dunay mga tawo nga natubo o nahimong dagko na. And he did not know the importance of the children. Kining tawhana nga dako ng tawo wala kaila nga unsa ka importante ning bata. He thought the children would bother Jesus. Ang ilang una-una nga kining mga bata maghatag og kasamok kang Jesus. But Jesus said no. Apan si Jesus mingon dili. Bring me all the children. Dala kanako ang tanang mga bata. I love my children. Akong gihigugma ang kabataan. And I will always love my children. O ako sa makananayon, mahigugma gayud sa mga kabataan. Amen. Amen. Just remember. Hinumdumin ninyo ni. That Jesus will always be with you. Si Jesus kanunay gayud na uban kaninyo. I bring you greetings from all of my grandchildren. Akong gidala kaninyo ang ako ang pangamusta sa tanan nakong mga apo. I have 9 grandchildren. Na ako siyam kabuk apo. And 7 of them are small like you. Ang 7 kanila pareha gid kagagmay ninyo. So you make me miss home very much. Og tungod kaninyo gimingaw gid ko sa amo karon. You make me want to go home and hug my children. Murag ba kapulion ako sa amo sa Amerika kay akong gakson ang akong mga anak. I love you. Igugma ko ninyo. I bless you. Og ako mong panalanginan. I'm gonna say a prayer over you. Mag-ampo ko para kaninyo. Then I'm going to give it back to Brother Eddie. Kang Brother Eddie. Let's pray. Mag-ampo ta. Ipiyong inyo mata. Heavenly Father. Amahan nga langit nun. I thank you. Og salamat. For the opportunity to be here. Sa oportunidad nga among nabato nandini karon. To share with these beautiful children. Sa pagpahambit nining gagmay ka og bililhon nga mga bata. Your word says they are precious to you, Father. Ang imong pulong nag-ingon, bililhon ikaw nga anak kanila. And they're precious to us, Father. Og bililhon usab sila nga ni kanamo. They are our next generation. Sila ang among sunod nga makaliwatan. And as I sat here and looked at these children, Father. Og among tan-aon Ginoo kining mga bata. I thought, what will these children grow up to be? Nga kun unsa kining mga bata nga motubo. And God said they can be anything they want to be. Nga mahimo sila kun unsang ilang tinguha o gusto sa ilang kinabuhi. So, Father, I pray over each one of them.
mahal nga gaampo ako sa matag usa kanila. I ask you to bless them. Akong gihangyo ang panalangin ngadto kanila. I pray a hedge of protection over them. Akong gihangyo ang protection ngadto kanila. I plead the blood of Jesus over every child. Natabuni sila sa imong amili nga dugo ang tanang kabataan dinhi karon. That no weapon formed against them shall prosper. Nga walay hinagiban nga gibugna sa yawa kanila nga magmauswagon. That no evil shall come to them. Wa walay kadautan nga maabot kanila. And that no sickness and disease shall. Walay mga balatian o kasakitan nga moabot sa ila. But they will live a wonderful, full life. Og makabatong sila og nindot nga kinabuhi. Full of good health. Puno sa kaayuhan sa panglawas. Full of abundance. Puno sa kadagaya. That all of their needs will be. Nga ang tanan nilang panginahanglan mahimong matagbo. We thank you for that. Salamat kayo niya na. Because your word promises. Tungod kay ang imong pulong nagasaan. So we declare it and decree it over these children. Amo kaning gideklarar o giproklamar niining mga kabataan. In Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. I love you. Nahigugma ko ninyo. I'm excited to think about what you will be someday. Og ako mahinamon nga makadungog ang uban sa inyo unsa kay mga makapot nga kurso. Someone in this class may be the president of the Philippines one day. Ang usa siguro sa inyo nining klase ninyo karon mahimong presidente sa Pilipinas. You may be a doctor. Oh, siguro ikaw mahimo kang doktor. You may be a nurse. Oh, ikaw mahimong nurse. We don't know what you'll be. Wala ta mahibalo kung unsa inyong dangatan. But whatever it is, you'll be great. O bisan unsa ang inyong makabot, mahimo mong dako. Amen. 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 Okay. Sinsos ta, kinsa may gusto mahimong sundalo.